Nang hatag og sayong pinaskuhan ang mga empleyado sa Land Transportation Office Region 11 sa mga bata sa Barangay Langob, Davao City kaganihang buntag nga gitunong sa ika-159th Bonifacio Day aron makaapil ang tanang empleyado sanglit holiday gawa sa mga school supplies naa say tsinelas para sa mga bata. Among gihatag makadamang Sumala ni Attorney Loida Igdanes, ang Operations Chief sa LTO 11. Regular sila nga nagahimo og outreach program sa mga lugar sa Davao Region, hilabi na sa mga hilit nga mga barangay nga apil sa ilang social responsibility. Yearly mi nagakandak og tree planting and community outreach. Tanan division nagakuha og area kung asa pwede mi magkandak. So it so happen na ang operations division na designate diri sa Barangay Langob. So ang uban na kauban sa opisina nasa area of Lasang, Turil, Panakan, basta tibuok Davao Region. Daghang bata ang napalipay sa mga empleyado sa LTO 11. Gani, nagpasalamat si Kapitan Lailani Bacalso sa Barangay Langob sa gipakitang kaayo sa taga-LTO sa mga residente sa lugar. Hilabi na ang pagpahigayon og tree planting activity sa sitio Tinago, diin mga punuan sa mahogani ug nara ang gipangtanom nga makapugong sa erosion. Dako kay kong kalipay, pasalamat sa ilaha nga first time nga nahitabo ni nga ang mga taga-LTO naga-initiate ug naga-cater og mga needs sa bata sa mga school supplies. Ug isa pa ang katong amo ang tree planting pod nga nahitabo kaganina. So madasigon ka isab sila nga nagabuhat sa ila karong activity nga simultaneous kini nga gihimo sa tibok Pilipinas. Ug ang isa sa ang Langob mao ay isa ka benepisyaryo. Perting gipaya sa mga bata sa ilang nadawat nga sayong pinaskuhan gikan sa taga-LTO 11.